Mayong gabi sa tanan, magasugod na usab kita sa ato ang Bible study matag Huwebes kini siya alas sitting ato sa alas 8 sa gabi. Sa pagsugod magabasa kita dinhi sa Hebrehanon 4 bersikulo 12 ato sa 13 nga nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunoa ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raon niya kitag husay. Kay magadto tas pagampo. Amahan mo nga Diyos, niningatak na sa kagabion, kami magaduol sa imong balaan nga presensya. Magapaubos kami diya sa imong kabubuton, mao ang pagtuon sa imong pulong. We pray, Heavenly Father, nga bisa man sa among pagpaminaw sa imong pulong, kini maghatag kanamo og dugang nga kadasig sa pag-focus, pag-concentrate sa pagtuon sa imong pulong. Nga dili kini mahimong walay bili diya sa imong tubangan didto niya sa malabot nga mga adlaw. Sadyang mo tubang na kami sa Bema Seat Judgment. We pray, Heavenly Father, that you will clean all of us. Nagagamit kami sa rebound technique, magahimo ka na mga in fellowship with you, filled with the Holy Spirit and ready to learn Bible doctrine. Akong tugyan kining anak kanimo, Father God, wala kami lang katuyuan nga diin ikaw mahimaya sa masamang makinabuhi. Kining tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, mayong gabi sa tanan, o karon anhin na kita sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Well, dinhi kita karon sa the doctrine of happiness, which is part of what we call the pursuit of happiness. So kini atong tagsa-tagsaon kini karon, the doctrine of happiness. Nahibalo kita nga kini siya nga doktrina mo pinaka nindot nga doktrina, og sa edification complex of the soul pa mo kini siya ang penthouse, no? Mo ni siyang the highest edifier of the soul, no? Bot sabot kung nakay kalipay nga iha sa Dios, nakabot nimo ang pinakataas nga objective sa imong kinabuhi, nga diin nagmalipayon ikaw. So atong pagatunan kini siya, no? Diri kita sa number 1 general definition. Happiness is defined by Webster, Third New International Dictionary, as a state of well-being characterized by relative permanence, by dominantly agreeable emotion, ranging in value from mere contentment to intense joy in living, and by a natural desire for its continuation. A pleasurable or enjoyable experience. Happiness is the general term denoting enjoyment of a pleasurable satisfaction in well-being, securely or fulfillment of wishes. Letter B. The common perception of happiness centers around emotional stimulation, derived from pleasant experience and fulfillment of wishes. Human beings typically regard favorable environment, personal success and recognition, harmonious relationships, and the general absence of adversity as necessary for attaining the state of happiness, marked by relative permanence. This happiness endures only as long as the pleasant circumstances remain. Now, anhita karon sa biblical perspective of happiness. Number 2. Sa biblical perspective of happiness,
Genuine happiness is not emotional stimulation, but a way of thinking formed from the truth in the soul. As such, truth replaces arrogance with humility. There results stability of mind and attitude of contentment. Since a sense of honor and appreciation for life and freedom from fear and anxiety, even under pressure. These characteristics translate to the mental attitude of happiness. B. God provides truth for genuine happiness in two categories: the laws of divine establishment for all mankind, and Bible doctrine for spiritual growth of the believer in Jesus Christ. Now, number one, both believer and unbeliever, grounded in divine establishment, truth, can be experienced genuine happiness on a limited basis. Now, anong gitawag ni siya genuine happiness on a limited basis? Tungod kay kini siya nga klase nga kalipay, kalipay lang ni siya tungod sa imong pagsunod sa mga laws of divine establishment, mga balaod sa yuta. O tungod kay nagasunod ka sa mga balaod sa yuta, yes, wala ka na priso, wala kay kaso, wala kay dili dautan ang imong kinabuhi, nindot ang imong kinabuhi sa mga tao. So, kuan kini siya, no? Resulta kini siya sa imuhang pagsunod sa mga balaod sa yuta. And the number two, the believer oriented to the spiritual truths in God's word can possess maximum genuine happiness. So, lahi ni siya, no? Kung ang usa ka tao, ang usa ka magtotoo, nagtubo siya nga hamtong or espirituhanon siya, nagkinabuhi siya in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, nagawok siya sa kabubuton sa Diyos, nan kini siya, maangkon niya ang maximum genuine happiness. So, we can possess, no? We can possess maximum genuine happiness. Sa dihang kita, naa sa gitawag na to pagsunod sa kabubuton sa Diyos. So, this greatest happiness is attained by consistent residence in God's grace plan, utilizing the power of God, the Holy Spirit, and applying metabolized doctrine to life. So mo kining usa ka magtotoo nga puno sa pulong sa Dios or saturated with the Word of God, and then filled with the Holy Spirit in fellowship with God, and nagakinabuhi siya nga nagasunod o nag-apply sa pulong sa Dios. So anhi kita karon sa number 3, the happiness of God, which is the objective sa tanan nga mga magtotoo, no? Atong nakita din nga ang hamtong nga magtotoo mo yung number 1 nga naka-benepisyo niini. So the happiness of God, A. God exists permanently in a state of perfect happiness. Sa Romans 1:25, no? Buti pasabot nga sa Dios wala gyud panahon nga wala siya nagmalipayon. Wala siya masurprise nga ang tao nagpakasala, wa pud siya nagsubo. Wala siya masurprise nga si Lucifer nag-go again sa iyaha. Wala siya masurprise niya na, o wala siya masuko. Wala makuha iyang iyang kalipay. Sa kagubot sa kalibutan, mga tao sa kalibutan nga nagpakasala, wala makuha iyang iyang kalipay. God exists permanently in a state of perfect happiness. Na siya ay perfect nga happiness. God's own happiness reflects His essence and is therefore based solely on who and what God is. Ang kalipay sa Diyos dili dependent sa iyang mga nakita sa kalibutan. Dili dependent sa iyang mga binuhat. Dili dependent sa mga negative o positive nga gitawag na to decision or volition.
sa usa ka tawo. Dili siya dependent niya ng tanan, no? Atong nakita nga ang Dios, yes, na siya kalipay sa tanang panahon. Nagadepende kini siya og unsa siya. Ug kay nakita nato nga ang Dios is hingpit siya, balaan siya, busa ana siya gitawag nato happiness of God. So since God is eternal and immutable and possesses absolute righteousness, His happiness is never ending. So walay pagka-usab ning iyahang kalipay, no? And then unchanging and perfect in nature. Now, atong hatagan pagtagad ang Roma sa Makanjot, atong hatagan kini pagtagad ang Roma 1:25. Okay. Diri sa Roma 1:25 nagaingon, kay ang tinuod mahitungod sa Dios, ilang giilisan ug bakak ug mao na hinuoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat ug wala nila simbaha ug alagara ang magbubuhat, nga mao ang dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Now, atong nakita, bisan man niini nga nagapanghitabo sa Roma ang pagdalos-o sa tao nga diin nagsimba sila laing mga Diyos, wala mausab, no? Ang gitawag na to essence of God. Ang iyang pagka mahigugmaon o pagkamalipayon, wala matandog niini, no? So God's happiness cannot be tarnished, meaning cannot be destroyed. God's happiness cannot be tarnished, meaning destroyed, or in any way challenged or destroyed. So dili madaot ang kalipay sa Dios bisan man sa mga negative nga desisyon sa tao, bisan man sa mga negative nga nagapanghitabo sa kalibutan. Dili kini siya maka-destroy sa kalipay sa Dios. Ang Dios malipayon sa tanang panahon. Og dili pud siya ma-surprise sa mga panghitabo bisan man sa malabot. Sa tanang panahon, walay sorpresa ang Diyos. Tungod kay in eternity past, nahibalo na siyang daan. Kita nga tao kay masurprise man ta. Magulta sa mga butang bag-o na itong nakita. Magulta sa mga circumstances nga atong naangkon, no? Tungod kay surprising para sa tuwa. Pero sa Diyos, in eternity past, nahibalo na siya. Ang usa ka tawo nga nahibalo na sa malabot nga mga panahon ug sa mitabo sa unahan, dili na siya ma-surprise. So kung dili na siya ma-surprise, dili na matandog ang iyang gitawag na to kalipay. Ug ang Dios dili matandog sa bisan unsa nga mga circumstances sa kalibutan. So God's happiness cannot be tarnished or in any way challenged or destroyed. He can never be saddened, disappointed, or dissatisfied. Neither the failure of angels or man, nor the rejections of God and His provision can cause unhappiness in Him. So, dili matandog ang Diyos nini, no? Do, mahigugmaon siya o gibuhat niya ang tanan niyang pamaagi sa pagluwas sa tao, pero kung ang tao dili gyud mo dawat niya, wala siya mahimo. Kaya wala man niya gitamper ang volition sa tao. Wala siyang magagawa, no? Kung ang tao dili gyud mo tuog mo dawat niya, bisan gibuhat na niya ang tanan dito sa cross. Apan, atong nakita din ha, bisan man sa niya nga circumstances nga ang tao nagkasalikway kaniya o dili mo tuo kaniya, nagkasimba og mga laing Diyos, sa gihapon ang Diyos, ang kalipay sa Diyos nasa iya. Letter C. God is the source of true happiness. Siya gyud ang tuburan sa tanang kalipay.
Now, magabasa ta diri sa Salmo 43 versikulo 4 atong pagbasahon ni siya. Salmo 43 versikulo 4. Okay, nagaingon din he. Unya muadto ako ngadto sa halaran sa Dios. Ngadto sa Dios nga akong dako uyamot nga kalipay. Og sa alpa magadaig ako kanimo o Dios. Dios ko. So, atong nakita din ha, God is the source of true happiness. Bisan man sa kinabuhi ni David, atong nakita nga ang tuburan sa tinuod nga kalipay ni David mao gid ang Dios. Tungod kay ang Dios man ang tinuod nga adunay kalipay. Og kung kita in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, nagkinabuhi nga limpyo sa tubangan sa Dios. Yes, ang kalipay sa Dios iyang ipadama, iyang ipabati, no? Maangkon sa usa ka tawo, usa ka magtutuo nga kinabuhi nga nagasunod ngadto kaniya. Sama kang David, no? So in eternity past, God designed a grace plan whereby He can share His perfect happiness with man in time. O ang Diyos, mo gini ang ihang kabubuton. Nga ang kalipay nga naa kaniya, mangkon sa mga tao. Mabitaw ng si Jesus Christ sa John 15:11, nga nagaingon siya din ha, nga ang ihang handom nga ang ihang kalipay maanaon ta kanato. Ug nga ang ihang kalipay, ang kanang kalipay nga naangkon niya, maangkon nato unta sa hingpit. Buti pasabot super abundance of happiness. Buti pasabot maximum happiness, no? Super happiness. Nga din dili itugbang sa mga butang nga kalibutanon. So God designed a grace plan whereby He can share His perfect happiness with man in time. Muning gusto niya nga magapanghitabo ka nato. Busa kung aduna may mga panahon sa atong kinabuhi nga wala ta nagmalipayon, just evaluate, no? Hinumdumi nga dili gyud kabubuton sa Dios nga di ta magmalipayon. Na wala man pud magsabot, nagpasabot na siya no nga wala ta nagmalipayon tungod kay wala ta nagkatawa, dili ka na mo'y gisgutan, no? Ang kalipay nga iyang gisgutan dinhi sa sulod sa tuang kalag. Nga din dili mabasa sa tao apan sa sulod sa atong kinabuhi natay kalipay, natay kalinaw. Mag-uban man guna siya, no? Di man pwede nga nakay kalipay niya nakay kahadlok. Di pwede. Nakay kalipay tungod kay napo kay kalinaw. Mag-uban gina sila, no? So, God is the source of true happiness. Sa Psalms 43:4, sa kinabuhi ni David, in eternity past, God designed a grace plan whereby He can share His happiness with man in time. So, this is possible only through man's regeneration and subsequent perceptions of Bible doctrine. So, kung ang usa ka tao, naluwas na siya, and then, padayon siya nga nagatuon sa pulong sa Dios, nagapaningkamot sa pagtuon sa pulong sa Dios, na nato makita din ha nga diin ang Dios, yes, maihatag niya ngadto na ng tawhana, tungod kay kanang tawhana naga-operate siya through the Bible doctrine in his soul, mag-enjoy gid siya ang kinabuhi. Kay ginaklima niya ang promises of God. Makadawat man siya bisag unsay mahitabo sa kalibutan. Dili man siya mag-uol og unsay mahitabo sa kalibutan. Bisan pag ang kalibutan mahanaw, wala man siya pakialam niya na basta niya nagkinabuhi siya diha sa pulong sa Dios. So atong nakita din ha, makaangkon gyud siya sa tinuod nga kalipay. Sa dihang siya nagakinabuhi diya sa pulong sa Dios, nagasalig sa pulong sa Dios. Atong hatagag pagtagad ning Santiago 1, no? Sa Santiago 1:25 atong pagbasahon.
Sa Santiago 1:25 nagaingon, apan siya nga nagatuktok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan ug nagapadayon siya sa pagtuktok nini sanglit dili man siya tigpaminaw ra nga nagakalimot kundi tigbuhat nga nagabuhat siya malipay diha sa iyahang pagbuhat. So naghisgot mi tungod sa usa ka tawo nga diin ang priority sa iyang kinabuhi mo ang pagtuon sa pulong sa Dios. Doktrina, no? Ang focus mo ang pagtuon sa pulong sa Dios, pag-absorb, pag-understand, pag-metabolize sa Word of God. Nga din ang Word of God mosulod nga to sa iyang kalag. Ug sa dihang ang pulong sa Dios na nasa iyang kalag, mao na to ang nagahatag kaniya og motivation sa pag-apply sa iyang kinabuhi. Ug samtang gina-apply niya ang pulong sa Dios sa iyang kinabuhi, na siya paglaom. Ug kanang paglaoma nga nasa iyaha, mo nakhatag niya kalipay. Halimbawa, paglaom nga magabalik na si Jesus Christ. Nagalaom siya nga samdi mo balik si Jesus Christ ug tungod niya nga paglaoman niya, dili ang ihang kalipay dili sa mga kalibutanong butang kundi nga moabot ng panahon nga mobalik na ang Ginoo ug siya magkinabuhi na kauban sa Dios walay katapusan. So kana nga doktrina naghatag kaniya og tinuod nga kalipay. Kalipay nga dili mahatag sa kalibutan. Halimbawa sa Pinadayag 21:4 nahibalo siya sa doktrina nga sa eternity future ang tao wala na'y kamatayon. Ang tao wala na'y kasakit. Ang tao wala na'y kagulanan. Wala na'y paghilak. Wala na'y mga problema. So tungod niya na nga pulong sa Dios nga ihang nasabtan, ihang gituuhan na metabolize niya, misulod dito sa ihang kalag, ug tungod kay naa sa ihang kalag, kana nga pulong sa Dios mo'y nagahatag kaniya og paglaom. Ug ang paglaom nga naa kaniya mo nang aduna siya kalipay. Ang kalipay niya nga dili matandog sa mga kalibutanong butang. Kana tungod sa pulong sa Dios. Nga iyahang natun-an, iyahang nasabtan, iyahang gituuhan, ug iyang giaplikar sa iyang kinabuhi. Ang pag-aplikar sa iyang kinabuhi mao nga bisan pag unsa mahitabo sa kalibutan, ang ihang paglaom iyang gilauman, iyang gituuhan. Nga moabot gyud ang panahon nga diin siya magkinabuhi na sa walay katapusan kauban sa Dios. Subusa, maangko niya ang tinuod nga kalipay, genuine happiness. Maangko niya ang maximum happiness because of the Word of God nga nasa iyang kalag. Now, kung wala kay pulong sa Dios, unsa man nimo pagmalipayon? Unsa man nimo paglaom sa future kung wa nimo nasabti ang pulong sa Dios? Unsay mahitabo sa umalabot nga mga adlaw? Mao kana ka importante ang pulong sa Dios. Muna nga kinahanglan gyud natong pagatunan ang pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios nga atong nagkatunan, atong gituuhan, that means na metabolize na to ang pulong sa Dios, misulod diri sa atong kalag, ug sadang misulod na diri sa atong kalag, atong gituuhan, gi-claim na to ang promises of God. Ug busa, magkinabuhi ta nga way kahadlok sa kalibutan. So kung way kahadlok ka sa kalibutan, nagkinabuhi ka sa pagtuo. Kung wa kay kahadlok sa kalibutan, na kay kalinaw. Kung wa kay kahadlok sa kalibutan, na kay kalipay. Ug busa, adunay tinuod nga kalipay diya sa imong kalag. Dili kalipay nga kalibutanon katong atong gitun-an sa primero, no? Sumala sa definition sa dictionary, no? Kundi kalipay tungod sa kalipay sa Dios nga gihatag nganhi kanato through Bible doctrine nga atong nasabtan. And we share the happiness of God because of the Bible doctrine that we had learned. Ug ang Bible doctrine nga nasa atong kalag nagahatag kanato buhing paglaom nga someday magkinabuhi usab kita kauban sa Dios so wala na katapusan. So, inguna na, no? Inguna na ang pagkaangkon sa kalipay nga iha sa Dios.
O kung unsa kadaghan ang pulong sa Dios, ang mga doktrina sa pulong sa Dios nga nasa atong kinabuhi, mao kana ang magagawa sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. So dahang gina-apply nato kana siya. So dili kay ta naga-focus sa kalibutanong butang. Kung nasayod ko nga ang tanang mga butang nga kalibutanon, i-provide ra sa Dios. Dili kita dapat magkahadlok sa mga butang ng kalibutanon tungod kay ang tag-iya sa mga butang ng kalibutanon ang Dios. Ug busa sigurado kita nga ang provision iya jud ang igahatag. Nagabiso sab kana siya sa atong capacity. Kung unsa kataas ang capacity nga atong naangkon, dinha nagabis ang blessings, no? Tungod kay ang Dios nagatanaw sa tuwa kung kita nagatubo nga to sa pagkahamtong, no? Taas ang atong capacity. So kung taas ang atong capacity for life, taas ang atong capacity for happiness, no? So kung ang atong kinabuhi ning taas ang atong level sa atong espirituhanon nga kahimtang, ang Dios nakita niya kita ug asa kita nga level, providean usab kita niya sa tanan natong panginahanglanon. Halimbawa, ang imuhang capacity, gusto ka na yung mga lagad sa Dios. Dili ka pugnan sa Dios nga mga lagad kaniya. O tungod kay dili ka pugnan sa Dios nga mga lagad niya, He will supply all your needs. Apil na niya na ang imuhang logistics, pamiliti. Dili na ihikaw sa Dios kay gusto kang mga lagad niya. Nagabasi ang imuhang pagpangalagad dili mahinder kung ang motibo gid nimo nga mga lagad sa Dios. Providean jud ka sa tanan nimong panginahanglanon. Kay dili pwede nga mahimo nimong rason nga God, wala ko nakapangalagad nimo kay wa man ko'y pamiliti. Dili na tinuod, no? Kay kung tinuod jud ka nga mga lagad sa Dios, ang motibo ni mga lagad sa Dios, hatagan jud kaniya. Sa samang pagkaagisab, kung ikaw naay motibo nga muhatag yun ka. Sa dihang nag-grow ka nga to sa spiritual maturity, nasa imuhang kalag, ang pagka-gitawag na to, manggihatagon. Pagtabang sa imong isig ka tao, pagtabang sa imong isig ka magtutuo, kung nasa imong heart ang gustong mutabang, ang Diyos dili maghikaw sa imuha sa mga butang nga dapat namong itabang sa imong isig ka tao, sa imong simbahan ba, sa imo bang isig ka magtutuo, dili na ihikaw sa Diyos. Kaya nga naman, grasyoso ka. Nasa imong panghunahuna ang gusto nga gusto kang muhatag. Og dili pwede nga mahimo nimong katarungan nga wa ko kahatag kay wala man ko. Dili na mao, no? Ang Dios nakabasa sa atong panghunahuna kung atong mental attitude mao nga gusto gyud nato nga muhatag, nan ang Dios mo provide sa tuag atong ihatag. Bisan man gani ang walay trabaho, provide na siya sa Dios nga makahatag na siya bisag wala siya trabaho. Maka-observe man siguro kita sa atong mga simbahanan, no? Atong nakita din na may mga membro na to nga wapay trabaho, estudyante pa. Pero nganong makahatag man sila, wa man sila trabaho. Kung na kay motivation diha sa imong soul, sa imong kalag, nga mo-share ka para sa mga buluhaton sa Ginoo makahatag kay Dios. Og dili ka magpaluya-luya sa imong spiritual life. Mo participate kay Dios, mutabang kay Dios og dakong kalipay nimo nga makashare ka sa mga buluhaton. Og tinuod ka na siya, no? Og ang nakanindot niya na sa dihang ikaw adunay tinuod nga kalipay sa paghatag tungod kay ang imong kalag na puno sa mga doktrina na kay capacity to give, no? Now, ang hitabo nini sa capacity for life man God, dapat masabtan gud nimo ang imong kinabuhi, no? Mahitabo mo gud ang capacity for life
when you are in fellowship with God. Mao gina ang basyanan. Nabi mga tao no nga naghunahuna sila nga ilahag yung himayaon ang Dios, no? Tama man na siya nga purpose, pero ang pangutana unsaon lagi na to paghimaya ang Dios. Kanang nag-exert na gyud tag effort nga parang mahimaya ang Dios, nabuhat na gyud tag mga maayong butang para mahimaya ang Dios. Dili man ingon ana, no? Ang tinuod niya na kanang mga bulhoton opportunity na siya. Pero magsukad siya sa imong pagbuhat niya na sa dihang you are in fellowship with God and filled with the Holy Spirit. Di na gyud siya magsukad. Una, you are in fellowship with God. Parehagod nila ni Noah, nila ni Job, nila ni Abraham, nila ni Enoch. Nag-walk with God sila, nagkinabuhi sila in fellowship with God, intimate fellowship with God pag yun. So itong nakita, kining mga tawhana mo, example nga hika na to, nga sa diyan kita magkinabuhi pud kita, nga in fellowship with God, buti pa sabot, limpyo tas tubangan sa Diyos, kaya di man ta pwede in fellowship with God kung dili ta limpyo. No? So kung limpyo ta sa tubangan sa Diyos, we are in fellowship with God, mo na ning nahitabo. We are living, no? We are living for God. We are walking, no? With God. Nagkinabuhi kita nga iha sa Diyos. Kung nagkinabuhi ka kauban sa Diyos, muna nang mo resulta na niya na ang paghigugma nimo ngadto sa Dios o paghigugma nimo ngadto sa imong isig ka tawo. So na kay tinuod nga gugma ngadto sa imong isig ka tawo. Because you are in fellowship with God, ang soul nimo tinuod nga nagapakig-fellowship ka uban sa Dios. O kay tinuod man nga nakig-fellowship ka sa Dios, nahigugma ka sa Dios, mo reflect ang imong paghigugma sa Dios ngadto sa imong paghigugma sa imong isig ka tawo. Dili lang sa imong pamilya, kundi sa tanan. Higugmaon nimo ang mga tawo nga matagbo nimo kada adlaw. So kung mahigugma ka ngadto kanila ug makita pud nimo nga naa sila mga need, na sila mga panginahanglanon, mo kana nga nakaigugma sa paghatag. Hatagan nimo sila, pakauno nimo sila, ampingan nimo sila. Dinha mo resulta ang mga opportunities sa imong kinabuhi. But ang sinugdanan gud niya na, ang original niya na gyud nga sinugdanan mao nga nagkinabuhi ka nga in fellowship with God. Dili ka pwedeng makahatag nga hatag lang nga you are not in fellowship with God. Yes, nalipay ang tao nga imong gihatagan, apan ang Diyos dili acceptable sa iyang sight ang imong paghatag. Kaya ang paghatag nga gikinahanglan sa Diyos, motong paghatag nga motivated pinagi sa doktrina nga nasa imong kalag. So, mo ginay una. Naghatag ka, maayo man ang paghatag, pero ang imong paghatag motivated ka tungod sa doktrina sa imong kalag. Nga nakasabot ka sa pulong sa Dios, ug ang pulong sa Dios nga nasa imong kalag, mo'y guyod nimo ngadto na sa paghigugma sa imong isig ka tawo, paghigugma sa mga buluhaton sa Dios, mo nang muhatag ka sa simbahan, muhatag ka sa imong isig ka tawo, ug muhatag ka ngadto sa mga taong nagkinahanglan, limpyo, walay string attached, no? Ug ang Dios dili magahikaw nimo niana. Ang Dios dili magakulang nimo tungod kay nakita man niya ang imuhang kalag nga muhatag ka. Dili pwede nga pugngan ka sa paghatag kay wala kay kahatag. Dili mahimo nimong rason basig mo yung ka sa bimasit judgment, Jesus Christ wala jud ko makahatag sa simbahan kay wa man ko ikahatag. Kana siya tungod kay ang imong capacity sa imong espirituhanong kahimtang mubo pa kayo busa wala pa kay capacity nga mohatag. Og dili pa kaangayan nga hatagan og daghan nga wala kay capacity.
Hatagan ka og daghan tungod kay na kay capacity ang mohatag. Nga din motivated sa mga doktrina sa imong kalag. Og dinha mahitabo ang gitawag natong malipayon nga paghatag. So, kung malipayon ka nga maghatag, ang capacity nimo for giving, tinuod na diha sa imong kalag, dili na tong naghatag ka nga nagpakaron ingnon, dili na tong naghatag nga hipokrito, dili na tong naghatag nga may string attached, dili na tong naghatag tungod sa balaod, dili na compulsory ang imong paghatag, kung dili naghatag ka na nga malipayon, dili dinalo, kung dili naghatag ka nga malipayon, either sa church, either sa imong isika magtotoo, or either sa ubang mga tao, katong paghatagan nimo nahimo tong genuine. Og tungod niya na, ang Diyos nagahatag kanimo og daghang opportunity. Kay tungod nasa imong doktrina ang pagkamanghatagon. Dili ka pwede nga kulangan sa Diyos niya na. Nganuman, himuon niyang opportunity nga kanimo nga din makashare ka ngadto sa mga nagkinahanglan. And then by that, ato makita kay naman kay capacity for love, capacity for life, capacity for giving, capacity for happiness. Naaman ni sa imuha, ang Diyos magasupply sa tanan nimong panginahanglanon. Og mo nay usa ka nindot nga illustration din ha, adunay nindot nga illustration din ha, nga nagaingon kung ang imuhang kinabuhi nagmalipayon sa paghatag, dili ka gyud pagkakulangan. Mura kag sama sa spider, no? Ang spider nabuhi siya, pinagi sa iyang spider web. Katong mga lawa bitaw, ngayon nabuhi man siya sa iyang spider web. Tungod kay ang iyang spider web, balay na niya nga mo'y mo dakop sa mga pagkaon rapod niya. Na mga insects diha nga masangit, iya din ng gapuson, ug mahimo niyang pagkaon. Ug unsa man na, mga lamok masangit. Tungod kana siya ay lawa, balay, nga iyang pukot kana siya para sa iyang pagkaon, makabaton siya pagkaon. Now, the more nga nakay capacity, sa gitawag na to capacity for life, capacity for love, capacity for happiness, and capacity for giving, the more nga naa kaniya na, the more bigger the spider web do you have. Now, nganong mingon man siya nga, the more spider web do you have. Buti pasabot nga, mas mudako ang imong balay. Mas mudako ang imong balay sa kanang sa lagumba man o damang sa Bisaya, no? Mudako ang imong balay, the more nga mudako ang imong balay, the more nga daghan kag makaon. Nganuman, muna ang policy sa Diyos. Ang policy sa Diyos, sa dihang naga-improve ang imong spiritual life, sa dihang nga nagkataas ang imong capacity for life, capacity for love, capacity for happiness, capacity for giving, nakita sa Diyos nga may capacity kagyod nga mugamit mo apply sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw nimong pagkinabuhi. Tungod niya na ang capacity, ang Diyos dili magahikaw nimo sa mga butang nga angin nimong pagabuhaton. Unsa man tong opportunity iyang ihatag nga sa imuha, kay nakahibalo siya nga iya imong i-apply ang pulong sa Diyos, pinagi niya ng opportunity. So, the more you grow to spiritual maturity, the more you have opportunity. So, yun na ang kahimtang, no? The more nga nagatubo ka sa espirituhanon nga pagtubo, the more nadaghan kag opportunity. Mabitaw ang imong time siguro, halos magamit na nimo para tanan sa kahimayaan sa Diyos. Pero sa una, ang imong time, puros lang yun wasting, sayang lang yun. Kalibutanon lang yun tanan, kalibutanon. Ang imong panghuna-huna, kanunay mga butang sa kalibutan.
Nagmalipayon ka sa kalibutan ng mga butang. Walay reality sa imong spiritual life. Walay tinuod nga genuine happiness diha sulod sa imong kalag. Walay tinuod nga paghatag sa pulong sa Dios. Walay tinuod nga pag-aplikar sa pulong sa Dios nga naa diha sa imong kalag. Pero sa dayang mitubo na ikaw sa espirituhanong pagkahamtong, na kay capacity for love, life, capacity for love, capacity for happiness, capacity for giving. Now, ang Diyos niya na isupply gyud niya ang tanan nimong panginahanglanon. Sa ako nang gingon, dili niya pugnan ka ng mga lagad niya. O, yes, usa ka opportunity ang paghatag. So kung gusto niyo kang muhatag, ang Diyos na ihatag sa imo, na i-supply sa imo. No? Hinumduman na to ka na siya, no? So, og na kay tinuod nga kalipay diya sa imong kalag. Kining gitawag na to capacity for happiness, no? So, atong nakita, the more you grow to spiritual maturity, the more you have opportunity. You have opportunity to serve God. So, di na ka magkahadlok sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, unsa imong pamiliti, unsa imong pagkaon, unsa imong panggasolina. Nahibalo na ka nga ang Dios maga-provide nining tanan, no? Ug wala na kay kahadlukan nining kalibutana. Ang paglaom nimo, ang kalipay nimo, na nasa umalabot. Nabutang ang imong kalipay sa mga butang imong gilauman o unsa ka sa malabot nga mga panahon. Dili og unsa karon. Kaya ang karong mga butang lumalabay lang ni siya. Ang kalibutan ng butang is just fleeting. Passing. So, dali lang kayo, no? Ang kinabuhi sa kalibutan, mubo lang kayo. Sumala pa sa James 4:14. We are like a vapor. O ang iyang gisgutan din, ang vapor nga iyang gisgutan, naghisgot ni tungod sa shortness of time. Mubo lang kayo itong panahon sa kalibutan. No? Bisan magani siguro maabot ta og 70, 80, 90, or 100. That's very short compared to eternity. So what is life? No? Life is very short. But if we have eternal life, mao kana ang naghatag ka nato og tinuod nga kalipay. Mao na nga sa sulod sa atong kinabuhi, dapat na gyud ang atong kalipay sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Dapat priority gyud nato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Dili ta magluya-luya, dili ta para sa tuwa bitaw nga kanang kung naay pagtuon sa pulong sa Dios, mag-relax lang ta, wala tay focus, wala tay concentration. Dili ingon ana. Dapat gyud pag naay pagtuon sa pulong sa Dios, kung pwede take note ka, sulat ka. Ako kung naay magtudlo, mag-take note magani ko. Bisan pag nahibaluan na nako na, ako magani nang isulat og usab. Kay ngano man, the more nga isulat nimo ang mga pagtulunan sa pulong sa Dios, the more nga muritin diha sa imuhang panghuna-huna, ngano man, duha ka learning ang nagapanghitabo. Ang imong nadunggan o ang imong nakita ang imong gisulat, muritin. Naay reception, naay retention. O once nga na-receive nimo na, naay reception, naay retention, ma-recall nimo na siya kay gisulat man nimo, no? Mahinumduman nimo nga morning number 1, morning number 2, morning number 3. Pareha gud ning divine essence, no? I do not know kung ang tanan na ba nakamemorize na sa divine essence sa attributes of God, no? But I think halos-halos tanan na nakadungog na niya na, no? Unsa man ang characteristics of God or attributes of God or the essence of God. So number 1, God is sovereign. God is eternal life. God is love. God is justice. God is absolute righteousness.
God is omnipotent. God is omnipresent. God is omniscient. God is immutable. And God is veracity. Oh. Imuha lang na-memorize ang napulo ka kinayahan sa Diyos. O pinagi sa pagsabot nimo sa napulo ka kinayahan sa Diyos, dinha nakabarog ang imong pagtuo o pagsalig sa pagkagamahanan sa Diyos. Nga dili ka dapat magduha-duha nga saligan ang imong buhi nga Diyos. Tungod kaniya ng 10 essence of God, ang Diyos atong nakita, naga-perform siya sa tanang mga butang, pati na sa pagtuman sa iyang mga saad, sa iyang hustisya, sa iyang gugma, sa iyang pagkamatarong, o bisan man sa kamaturan, nga din ang Diyos, dili gyud siya mahimo nga dili matinumanon sa iyang mga pulong. O busa, makasalig ka nga to kaniya. Nakahibalo ka nga walay butang nga dili mahimo sa Diyos. God is powerful. Busa nagatuo ka nga bisan man sa mga butang nga imposible, sa Diyos walay imposible. Naibalo ikaw niya na, no? Sa Luke 1:37. So, tungod sa mga doktrina nga nasa imong kalag, mo'y nagahatag kanimo og kadasig nga din ikaw magmapadayunon sa imong pagpangalagad sa Diyos. 10 problem solving device. Na-memorize na nimong 10 problem solving device. Now, I just do hope magkitang tanan na ka-memorize na niya na. Ang sama ng una, rebound technique. Kung nakay sala, dapat mo balik din ka nga to sa Diyos. Pinagis paggamit sa 1 John 1:9. Kaya maulang yun ang paagiha nga mahimo kang in fellowship with God. Walay lang paagi nga ang usa ka magtotoo sa diyang ma-out of fellowship siya, makabalik siya sa pagpakig-fellowship sa Diyos. Wala yun. Bisan pag Ngayon ka nga, akong sundon ang Ginoo nini, sundon akong Ginoo, sundon. Bisan pag tanang butang sundon nimo sa Ginoo, kung nana kay sala, dili matabang og sunod ang Ginoo. Dili nimo matabang og yield. Dili nimo matabang og yield. Dili ka kay-yield niya na kung dili jud ka mo gamit sa rebound technique. Rebound technique sa ka parang in fellowship with God ka. Unya sa diyang in fellowship with God na ka, mo yield na ka. So walay lang pamaagi nga diin ang usa ka tawo mabalik sa pagpakig-fellowship sa Dios gawa sa paggamit sa rebound. Confession. So, hibalo na ka sa rebound. Hibalo ka nga ang ikaduha sa 10 problem solving devices, filling with the Holy Spirit. You need the filling of the Holy Spirit. Dili pwede na nga nagapanglagad ta nga we are not filled with the Holy Spirit. Or else, nagapangalagad tayo in the energy of the flesh. Mo na yung resulta, no? Kung we are not filled with the Holy Spirit, we are in the energy of the flesh. So sayang nga itong agi. And then, faith is drill. Salig ka sa mga saad sa Diyos. And then, grace orientation. Dapat grasyoso ka sa tanang panahon. Relax mental attitude ang imuhang panguna-una. Wala kay mga kasuko, wala kay kaguol, wala kay pagdumot, wala kay kabalaka, wala kay kahadlok, wala kay kadalo. Kung dili nagkinabuhi ka nga diin, grasyoso nga kinabuhi. Luwag ang imuhang kinabuhi. Diya sa pagpangalagad sa tong buhi nga Dios. Grace orientation. Doctrinal orientation, nakahibalo ka sa pulong sa Diyos. Ang saon ang pulong sa Diyos, ngay apply sa imong kinabuhi. Doctrinal orientation. Personal sense of destiny. Then, occupation with Christ. Then, sharing the happiness of God. Personal love for God. Impersonal love for all mankind.
Kining mga doktrinahan na sa imong kalag, dapat ma-memorize nimo ni. Kaya the more nga ma-memorize nimo ang mga pagtulunan di sa imong kalag, the more nga mahimo nimong kabahin sa pag-apply sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Pero kung wala ka memorize niya, unsa man nimo? Unsa man nimo pagtubo, wa man kay pulong sa Dios nga ginabitbit sa imong kalag, nga angayan nimong i-apply sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So dili nimo maangkon ang capacity for life, capacity for love, capacity for happiness. Now just remember nga maangkon lamang nato ang capacity for happiness sa dihang kita magatubo nga to sa espirituhanon nga pagkahamtong. So ana gyud, no? The more you grow spiritually, the more you enjoy life with super abundance, no? Mabito nang sa edification complex of the soul. Ang number 5 yun din ha, ang pinakataas din ha, gitawag na to og penthouse. Sa pinakataas sa building, mo lang gitawag penthouse. Mo lang gitawag na to sharing the happiness of God. So kung naka sa pinakataas nga level, makita nimo ang tanang mabutang sa kalibutan. Sa ubos niya nga building, makita nimo tong nasa palibot. O busa, ang usa ka magtutuo nga nagatubo nga to sa pagkahamtong, makita na niya og unsa ang mga maayong butang ayang pagabuhaton, nga diin pinaagi niya na ang Dios mahimaya sa iyang kinabuhi. Ang paghimaya sa Dios, simple lang yun kayo, you are in fellowship with God. Siguro, basig, nag-exert, nag-effort nga, gusto yung, ako yung himayaon ng Diyos, akong himayaon ng Diyos. Based ang pag-unsaon mo, pagsultig imong himayaon ng Diyos, dili ka makahimaya sa Diyos. Gawas lamang sa usa ka butang. You must be in fellowship with God. Dapat, aduna kay pagpakigsandurot kauban sa Diyos. O makabaton lang kag pagpakigsandurot kauban sa Diyos when you are clean before Him. So dapat limpyo ka tubangan sa Diyos. O I just nalipay kayo ko kay kining umalabot nga Sabado manggod natay women's fellowship, no? Sa atong women's fellowship mo ni ang ato ang bersikulo, no? Ang atong bersikulo dinhi makita sa 1 Peter 1:25 man yata to. Kadali. Ang hauna man siya, no? Kung basahon kadali. Okay. Nakalimot ko, no? Basta ang gisgutan din ha, no? Sa I do not know naman si Aliha siguro. 1 Peter 1:25 man to, mamham, no? Ang atong tema, no? Murag 1 Peter nabasa na ito na ako, pero wala na ako na markahi diri, no? Okay, 1 Peter 1:16-7. Salamat. Salamat, no? Now, nagaingon din sa 1 Peter 1:16-7,
16 to 17, no? Akong pagbabasahon. Kay ingon sa nahisulat, kinahanglan ka mo magmabalaan. Sanglit ako balaan man. O kung siya, ginatawag man ninyo nga amahan, siya nga mooy magahukom sa matag usa ka tawo, sa walay pinalabi, sumala sa iyang binuhatan, nan panaggawi ka mo, uban sa kahadlok sulod sa panahon sa inyong panimuyo, ingon nga mga dumuloong dinhi sa yuta. Now, mao gini ang gihisgutan dinhi nga bersikulo kini sa bersikulo 16. Now, dili kita makabuhat sa tanang mga espirituhanong buhat kung dili kita nagkinabuhi nga balaan. So morning tema, no, sa ato ang Women's Fellowship karong Sabado. 1 Peter 1:16 di ay, no. Kay ingon sa nahisulat, kinahanglan kamo magmabalaan. Sanglit ako balaan man. So kabubuton sa Dios nga kita magkinabuhi nga balaan, no? Sa atong pagkinabuhi, matag karon og unya, kanunay ginako ning gina-emphasize good every time, especially sa atong pagsimba. Tungod kay mao ni ang kasagaran nga mga failures sa mga magtotoo nga ang pagtuo nila nga basta na sa simbahan okay na, no? Just remember that, no? Ang tao nalipay sa imuha nga naka sa simbahan, ang pastor nalipay nimo naka sa simbahan. Pero ang Ginoo dili malipay nimo kung dili ka balaan sa tubangan sa Dios. So dapat na itinuod nga pagpili diha sa imong kalag nga diin tinuod ka nga nagkinabuhi nga balaan sa tubangan sa Dios. Sa ako nang gingon ka ganina, si Noah ngano nga gigamit siya sa Dios tungod kay nagkinabuhi siya nga balaan, blameless. Si Job ngano gigamit siya sa Dios tungod kay nagkinabuhi siya nga blameless. Balaan, nagalakaw siya sa kabubuton sa Dios. Si Enoch nga gigamit sa Dios tungod kay nagkinabuhi sila nga balaan. Si Abraham tungod kay nagkinabuhi sila nga balaan. Si Enos tungod kay nagkinabuhi sila nga balaan. Now, walay usa ka tawo nga pagagamiton sa Dios kung siya dili magkinabuhi nga balaan. Kung dili siya magkinabuhi nga in fellowship with God. So mao na mga kaigsunan, importante gyud nga mabutang na sa atong panghuna-huna. Musulod na sa atong kalag nga sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi nga nagkinabuhi kita nga limpyo sa tubangan sa Dios in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, ug ready to apply Bible doctrine sa adlaw-adlaw na atong pagkinabuhi. Sa dihang nag-apply ta sa Bible doctrine sa atong kalag, sa tanang circumstances sa atong kinabuhi, yes, mao ka nang gitawag na tong divine God. Dili tong gi-apply nimo outside sa imong nasabtan nga doktrina. Ang kabubuton sa Dios nga ang doktrina nga nasa imong kalag sama kay Jesus Christ, every circumstances sa iyong kinabuhi nagakutlo sa pulong sa Dios. Pulong sa Dios. Sa Matthew 4 nga to sa Matthew 4:11, no? Gikan sa Matthew 4:4 nga to sa 11. Ang tanan din ang gigamit gyud ni Jesus Christ mo ang pulong sa Dios. Sa atong kinabuhi pod, sa matag circumstances sa atong kinabuhi, gamiton na to ang pulong sa Dios. Mo'y i-apply na to. Inhale, pagtuon sa pulong sa Dios, gituhan to ang pulong sa Dios. Exhale is application of the Word of God. Ug sa dihang ang pulong sa Dios nasa atong kalag, tungod kay we are in fellowship with God, makapanglagad ta sa Dios to the fullest. Hatagan dagdaghang opportunity sa Dios nga kita makapangalagad ngadto kaniya. Ug dili siya magkulang anhi kanato. Sigurado ko nga kung ang Dios nagahatag nato opportunities matag karon ug unya, tungod kay aduna tay capacity for life. Capacity nga atong i-apply ang pulong sa Dios, atong buhaton ang opportunity, natay capacity nga diin mo perform sa angay natong buhaton niya ng mapanahon na. And that's why, the more you grow to spirituality, the more you have opportunity to serve God. Kaya may capacity man ka, ug ang Dios maghahatag nimo daghang opportunity.
Okay, wala naman gyud tay panahon, insakto na gyud alas 8 busa dinhi na lang sa tama ng atong pagtuon ug mag-adto ta karon sa ato ang pagampo. Amahan mo nga Dios nini nga takna sa kagabhion, kami maghatag sa among pagpasalamat, pagdaig, paghimaya nga anak kanimo tungod sa panahon nga magihatag ani kanamo nga diin kami nakatuon sa imong pulong. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma ug sa imong kaayo. Salamat sa mga kaanak kanimo nga diin positibo sa pagtuon, sa pagsabot, sa pagtuo sa imong pulong o pag-aplika sa imong pulong sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ginauli nako Father God ang tanang pagpasalamat, pagdaig, paghimaya ang anak kanimo, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Dios ug atong manluluwas. Amen.